Hi mga karon Bell, kumusta niyong Huwebes? There is amua gloomy. Murag niduyog ang panahon sa kasakit sa uban. Feel na ko ron mag-stir fry og mushroom with fried fish ball. Simple ra kay ni, easy to prepare ug affordable. Gigisa ra nako ang bombay, ahos, tamatis. Nya pag humot-humot na, giapil na ko gisa ang nahabilin nga tunga sa carrot o gamay nga kalabasang puwa. Para at least na siya sagol gamay nga vegetables. Last nga hunat na sana sa vegetable nga nasa ref nga mong nakumpra last time. First time ginanako nga wa akong sagulan og mushroom. Pagbata nako ingon sila ihi ko nun sa iro. Kamusad nakarelate mo? Maong bisag di tinuod nabutang sa kunahunan ako di ko magsagol ani sa akong mga luto. Gitawag sa ni siya sporophore. Ang scientific name niya kay Agaricus bisporus. According to Catherine Maringo, LD and RD, nga kaning mushroom contains protein, vitamins, minerals, and antioxidants. This can have various health benefits. Kaysa gulan man tog fishbowl, ilalahon sa nato ang fishbowl. Ang nakauna og himo ani ang Qing dynasty in the Chu, Chao, and Fujian provinces of China. Nasa kay makuha ni ingon ang livestrong.com. Of course, nasa protein, vitamins, and minerals sad. So kay naman siya vitamins and minerals, makatabang siya to carry out vital metabolic functions for optimal health. Presenting my own version of stir-fried mushrooms with fried fish balls. Happy lunch, mga kina Arundel Gums!